Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Luib sila na ako sa mas paglikay gibuhat suna. Oh, bayalan. Pida. Ako ba'y, sudian dyan. Hinampak mong inasyon na Oh, gisakit man ko ng kinahang dako. Pero buwang nga ba'y, siya lang gihapon ang aking mahal. oh lagi, mahal lagi. Sabot ko di mo. Mahal gyapon ni mo si Chona, pero tagdas sa taon na imong kagalingon ha. Musamot, di na balik si Chona ni mo. Inaana ka. Oh, baho na galing kang ihi. Unsang taon ka. Hindi kasi mo kamo. Unsang ka, para inon ka baho. Kaya mo ni mission ron ako sa kinabuhi ba? Mission. Unsang ba, mission ko la? Mission ako nga madali ba nga akong kamatayon ba? Oh, bida sa ni mo istorya ha, bida. Sakit mo siya na maghikog ta. Ayaw, maghikog ta. Makauna ta. Ay, ginawa sa ko. Kanila ba'y? Muli lang ko. Kini nga ako, laroy-laroy lang una na ko ba? Ha? Dasa din mo eh. Ikaw bigay ko si mga kulingon. Basta ako, di ba o ka, amigo, taning kamot mo ko taon, gani ka malaot. Sabot ko ba'y, amigo na tunay yung kang amigo. Mao nga, salamat yung ko nga, amigo ko sama ni mo ba'y. Uli na ta. Kabalakan ako. Kung galing, unsay may tabo na ko, ayaw lang sulti si Chuna o Tina. Bida nga ko taong angay mahibaw sila. Ako kung imong baybaon, baliyaw lang ko hunghong nila. Hunghongi sila, nga sila bagyahapon na nga niya sa kung kasing-kasing ba. Bay alat. Yun na. Si Butong. Siya ka na nga nabalik na eh. Siya na na. Sana? Kumusta na? Kita na ko si bay alat yun. Saman, hindi naman nakita. Hindi naman Dito nakita. sa lugar kayo mo gitondo. Dito rin kita siya sa resort town. Tuwas siya na dito. Kung saan ba sa dito? Oh, numasi taon. Ngayon makita siya isinday ang kita taon. Ay, ginuko taon. Nauni pero may buhat mo. Samot lang nga sakit yan doghan. Mau yun. Pero gusto mo siya dito. Oh, ako lang siyang nga boli mi. Aro tiban nun niya ko galingon. Pero siyar mo ko na yung magbaybaw siya ko galingon. Mao ba? Ay, ginoo ko. Oh. Si Radio na yun ang utok niya. Liman ka siya gisulti. Gingnan ko niya nga. Misyon ni nako karon. Mao niyang iyang kabatayon. Wala yun. Yabag na yun. Mental health problem na. Mahunay na kong problema karon sa nasod. Gatong palibot. Mental health. Laki pa kaning pari, maghikog na. Mugbo na kay paminsar ang tao. Gusto na yung tapuson kinabuhi tungkol sa mga problema. Sindoy. Ngano ka, uy? Hilak man ka. Nananan mo ang tanan, uy. Di ba? Mao man imong gipagandoy. Mao ni kinabuhi ang imong gidamgo ka ni adto pa. Nga maharuhay ka. May kwarta ka. Karon na ana to man na. Tagiya na gani kag mountain resort. Unsa pa may imo? Impyerno akong kinabuhi, Apple. Oh? Ako mao. Biyain ni dapita. Unsa? Impyerno makaanini mo. So biyain ni dapita. Balik ni Alan. Unsa? Ako mo balik? Mubalik ang Alan? Mubalik ka niya. O ikaw? Ikay mo pulin ako diri. Giduaan lang tanibong, Chona.
Apol. Ipasayaw lang tas iyang pan. Kunya misayaw ta. Tungod siyang kwarta. Di ba? Apol. Nagtuo. Kako mabalik ka ni Alan. Andam gihapon siya mo dawat nimo. Apol. Mag-away ta. Mag-ilog tang buong. Kini nga ito kinabuhi na. Biktima na tas panginahanglan sa kwarta. Biktima ta sa atong mga pangandoy. Pangambisyon sa kinabuhi. Labaw sa tanan. Biktima ta sa atong madiskarte nga kinabuhi. Apol. Sa atong kasuod, sa atong pagkabarkada, kita mo'y naghimong miserable sa akong kinabuhi. Mo'y nilang giingon nga, best friend, best enemy. Ikaw, ako, nagplanong mayon ini ang imong kinabuhi. Pero kung naanata sa atong kinapungkayan sa atong mga pangandoy, malimot ta sa tao nga nagtabang nato. Apol. Prangka lang, nakonsensya ba ako? Konsensya? Sa unsa? Nakonsensya ko nga ako'y nahimong instrumento nga imong gibiyaan si Alan. Apol. Kitang duha ang nagplano. Unsaon nga mogawas nga si Alan mo'y nakasa. Aron kunaway, libre ka mo biya. Ug lakip si Athena na silag sa iyang amahan. Wala ko'y naong nga magpakita pa kang Alan, Apol. Chona, Kung ikaw na konsensya, labaw na tingali ko. Hibaw ka, maghandom ko sa pagpangga ni Alan ako. Chona, Dibisan kamay, wa makakusi si Alan ako. sa mga kamot ni buong Kulata, tamparos, kumo, patid, mao'y akong nahiaguman. Selosa kong pagkapapay. Pero, sa akong pagpakikuban kang buong, ako ang musilbi niya uban sa mga batanong babae nga iyang ikauban. Chona, Prangkang pagkasulti, nagplano ko. Gusto kong makigbugno ni mo. Gusto ta kang patyon. unsa? Oo, gusto ta kang patyon. Tungod kay nakiguban ka ni Bong. Ug ni prangka pa ka na ako nga mas una ka sa kinabuhi ni Bong uwahira ko. Tinuod na. Pero kung ako nang buhaton, may mong impyerno ang akong kinabuhi. Tungod kay dili gusto si Bong nga magselos ko. Kontra niya ang babaeng selosa. Maong giloom ko ang tanan. Sa ato pa, Oh, nag-antos ka uban ako, Chuna? Bong, Nag-antos ka? Ha? Sa pagpahimo sa kong kwarta? Bong, kuan, Nag-antos ka? Ha? Nahimo kang tag-iya sa Mountain Resort nga ang puhunan nimo maurag yun ang imong pagkababae. kuan Bong, kining, kuan ka na. Buong! Ngano na? Gusto na. Otro ka, Apol! Nagtuo mong bulok kong pagkatao. Nagtuo mong hangtod sa hangtod inyo kong matunto. Buong! Ha? Naibaw ko. Sapi ranako ang inyong giapas. Buong! Kamong duha, partner in crime kamo. Kamo, Chuna! Kamo! Boom! Ah! Ha! Pinaigos imong patin. Agay. Mga marukoy mo na ko? Apol? Ha? Tapos na ang maligayang araw ninyo kay Kinep. Bong! Bong! Ang imong pistola! Ano nga? Aron tapuson ang inyong kinabuhi. Bong, ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!